Sa katawo nga mipakita sa Biblia nga dunay marka nga Seventh-day Adventist. Og iyang gibasa ang Juan 5 versikulo 18. Naay Biblia dire sa Seventh-day Adventist. Ang Biblia nya naay logo sa Seventh-day Adventist. Unsay giingon dire sa Juan 5:18. Atong basahon na kay na may logo sa Seventh-day Adventist man Atong basahon dire. Juan 5:18 sa giingon. Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kining kaniya si Kristo ang ibot pasabot ini. Dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw igpapahulay. Klaro og tataw sumala sa Biblia nga naay logo sa Seventh-day Adventist. Gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Kinsa nag-ingon? Si San Juan. Kay si San Juan mauma ng eyewitness. Siya mao ang nag-record sa nahitabo sa gibuhat ni Kristo sa dihang iyang gilapas ang adlaw igpapahulay. Ang Biblia nga naay logo sa Seventh-day Adventist ang nag-ingon. Unang-una, bisan pa ang Biblia wa pagibutangan ng pangalan sa Seventh-day Adventist. O bisag kinsa pa nga Biblia ang imuhang basahon o bisag unsa pa basta kay Biblia ang basahon, mao gyud ni nasulat Juan 5 versikulo 18. So wala na magpasabot nga dunay marka sa Seventh-day Adventist, mao pud na gyud ang giingon. Kung walay marka, dili pud na mabasa didto. Makasumbadan sultihan mo nako atong pasabton kamo nga naminaw karon. Nga kanang iyahang pagpakita sa libro nga dunay marka sa Seventh-day Adventist, naalang siya lahi nga tumong ni ana. Pero sultihan mo nako, bisan pag naay marka o walay marka sa Seventh-day Adventist, ang sulod sa Juan 5 versikulo 18 mao ra gihapon ang sulod ana. walay kalainan. Pero unsa man day sulod aning Juan 5 versikulo 18? Atong basahon ang Juan 5 versikulo 18. Busa tungod ni ini nga hinungdan, ang mga Hudiyo labi pang naninguha sa pagpatay kaniya, kay dili lamang gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay, kundili nagangalan sa Dios nga iyang kaugalingon nga amahan, nga nagapakig-angay siya sa Dios. Istorya ni mga kasumbanan sa usa ka tawo nga bakol nga moabot didto ang manulunda sa tubig. Kutawon ang tubig dayon. Ang tanan nga masakiton nga naa dito nagpalibot mutugsaw sa tubig. Unya maayo ang mga masakiton dito sa usa ka lake. Muna siyang istorya ha mga kasumbanan. Kini usa ka bakol samtang si Kristo nagministeryo, nakita niya dito. Gusto ka bang maayo? Ingon si Kristo. Ingon ang bakol, gusto kong maayo apan walay tao nga mo alsa nako didto sa tubig aron ko maayo unta. Kinig panahon nga kutawon sa manulunda ang maong tubig. Ingon si Kristo, kinahanglan pa di ay kaniana. Bangon og alsahan ng imong higdaanan. Diha-diha na milagruhan. Wa na magkinahanglan dito nga itugsaw pa ang maong tao, ang maong bakol. Wala na magkinahanglan nga itugsaw pa dito sa tubig inikutaw sa manulunda. Kaya nga naman, niabot si Kristo nga maoy labaw mananambal. Sa laktod nga pagkasulti, kining tawhan nagiayo ni Kristo sa milagro. Iyahang gipakita makabarog na siya, makatindog na siya, iyang gipaalsa ang higdaanan. Dinhi siya giakusahan sa mga Hudiyo. Kay gipaalsa man ni Kristo ang higdaanan og supak man sa balaod sa Hudiyo ang pag-alsa sa higdaanan sa adlawng igpapahulay, kay adlawng igpapahulay man to. Ingon mga Hudiyo, gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay. Kining tawhana karon nga nagpresentar, nag-ingon pod nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay. Pareha sila gunahuna sa mga Hudiyo. Apan sultihan mo nako mga kasumbanan, kitang Adventista di ta pareha sa hunahuna sa Hudiyo. Nagpresentar og ang Hudiyo kauban ni sila gunahuna. Ilang gipakasala si Kristo adtong higayuna. Ug karong higayuna gipakasala pod niya si Kristo. Kitang Adventista di ta parehag hunahuna sa Hudiyo, di pud ta parehag hunahuna ining tawhana nga nagpresentar. Tungod kay kita pwede mag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay. Ang atong Sanitarium Adventist Hospital abli bisag adlawng Sabado. Unya makita ni ining tawhana, mingon siya ngano man nga nanambal man mong adlawng igpapahulay, nganong abli man ang inyong hospital. Pareha ni siya og panghunahuna sa Hudiyo. Kita pareha tagunahuna ni Kristo nga pwede ta manambal bisan pa sa adlawng igpapahulay. Abli ang atong mga hospital sa adlawng igpapahulay kay maupod na ang gihimo ni Kristo. Wala gilapas ni Kristo
ang adlaw ipapahulay basta kay pagpanambal ang hisgutan mga kasumanan. Balik-balikan ninyo basa Juan 5, 1 paingon sa 18. Basabtan nimo nga si Kristo wala maglapas sa adlaw ipapahulay. Wala pud niya giingon nga dili na bantayan ang adlaw ipapahulay. Kini usa lang ka akusasyon gikan sa mga Hudiyo. Kini usab ang nagpresentar karon ning uyon sa akusasyon sa mga Hudiyo. Apan ang labing tinuod, wala gilapas ni Kristo. Imong nabati ang Sumbanan TV, programa nga nagtubag sa imong mga pangutana. Pangutana may tungod sa imong pagtuo, pangutana may tungod sa imong trabaho ug negosyo. Sumbanan TV, hinumdumi ang tanan sa kalibutan, adunay sumbanan. Kung doon na kamoy pangutana, ipangutana dinha sa ubos sa comment section kay ato kanang tubagon dinhi sa atong tulumanon. Kay adunay ginaingon, siya nga adunay kahibalo, lig-on og prinsipyo, apan ang kulang og kasayuran, huyang ang baruganan. Daghang salamat.